Oh, good morning, mga idol. Balik ka ba saka diri sa bukid, mga idol? Ah, naa ta diri sa bukid. Kuya ito nga soy. Ako dala nga saging, mga idol. Sa akong likod. Binangay ni siya. Ito rin tanom, mga idol. May lang ba? Pag wa tay bugas na tay ma kaon. Medyo naglain ang langit, mga idol. Taligsik. Oh. Pero saka gyud sa bukid para naa tay matanom. Samtang namaligya akong asawa sa kantin, eskwela akong anak. Kaya ako ramay sa balay. Kalingaw kog saka sa bukid. Ang hinlo. Kaya mananam tanom. So bayon pa nato itong mga tanom dito, manubo na ba. So tara, mga idol, kuyog ta sa bukid. So naa ta diri, mga idol. Atong gihawanan no. Gamay. Mga itong area diya. Gamay rin mga idol. Naa ra na siya mga 300 square meter. O diri tanom itong yagi, mga idol. Oh. Tanaw na ito, nanubo na ba itong balanghoy atong tanom. O diri, mga idol. Ano yung mga turok. Ara. Ara. Mga last time tanom na to. Ana. O nanubo na. Magpaabot na lang tayo makaunod pod, makakuan para na tayo harvest nga balanghoy. Muna itong balanghoy nga gitanom itong yagi. So ako sa ning dauban diri kadali, mga idol. Samtang wa pa ni kusog ang ulan. So atong gi dauban, mga idol, no, kay para mahawan. Ano na siya? Medyo ulan-ulan. Ha. Ang gi dauban. Para mahawan siya ba. Wala ang mga atong ipang hagbas. Huwag tira wag daw bro, mga idol, kay taligsik, di kayo mo kusog ang kalayo. Diri nga side, mga idol, rispikas. Na ko'y nauna nga tanom diri nga balanghoy, mga idol, og dagko-dagko na. Ah, mga idol ay. Ah, dagko-dagko na. Ra. Tapos tagas nagdahon. Kana. Isa pa kalinyahan dito pa daw, mga idol. Ato po mga saging, mga idol, na udlot. Na. Pa isa. Tara po, mga idol. Binangay gyapon ni mga idol. Atong pananom ba. Tara pa. So naa na tay ginapabot-abot nga dago-dago ng balanghoy nga atong itanom maguna. So speakers, mo to'y bago natong itanom dito ah. Yung gagmay pa akong gipakita ganina. So natanom na to ang saging, mga idol, no. Tara, nalinya na nato ni. Balay tulo ni siya kabuok. Ang dalagi na. Tara ang isa. Tara po ang isa, mga idol. Na. Oh, murag ni kusog na yung mga ang ulan na, idol. O mo kuan na ta, muuli na ta. Murag napawong naman sa daang kining kuan. Kalayo. Kaya mabasa ta pungo tayo payag diri, mga idol, pero son magbuhat og payag diri bala gamay lang natin kasulungan nig ninganing panahon ulan. So sa karon muli na sa ta. Daghang salamat sa inyo, mga idol.